Magtiayon patay samtang naangol usab ang ilang anak. Human gipusil sa duha ka masilingang lalaki. Ang mga suspek ipadlong lang kuno sa mga biktima nga hunungo na ang pag-inom ug ang pagvideoke. Kay lawom na ang gabi dito sa Sitio Ratan, barangay Saksak lungsod sa Pinamungahan. Sa ira nato ang detalye pinaagi niining report. Ang nakalas mao silang Artemio Hernani, 41 anyos ug ang iyang asawa nga si Serlina, 47 anyos samtang naangol usab ang ilang anak nga si Chaira, 22 anyos, kinsa mabdos ug duha ka buwan. Ang mga suspek mag-uyuan nga silang Arnold ug RJ Ignario nga silingan na usab sa mga biktima nga mitahan sa kapulisan dito sa Pinamungahan. Sa investigasyon sa kapulisan, giingong gibadlong sa mga biktima nga suspek nga muhunong na sa ilang pag-inom o pag-videoke kay nakatugaw na sila sa mga silingan sanglit tunga namang gabi. Gikasuko kini ni Arnold kinsa kalit ni bunot sa armas dayon pusil og nakaigo ni Chaira sa puson. Samtang ang suspek nga si RJ may pusil usab kang Serlina nga naigo sa tiyan og ni Artemio nga naigo sa dughan nga mahinungdan sa ilang kamatayon. Ang biktimang si Chaira anapas tambalanan kinsa gingong nakuhaan sa iyang gisabak. Samtang gipadayag sa mga suspek nga sila kuno ang giunhan sa mga biktima. We again remind our citizenry to be very circumspect in their actions, no, dili magpadala. Kung mag-inom man gani, mag-inom lang. Then kung naagali mo'y mamatikdan nga mga silingan o mga kaila nga nagtiner og firearm, ilabi na kung illegal, please report immediately, because as you have witnessed in this case, ang suspect na asay gitiner nga firearm, nag-inom-inom sila. After that, giya na dayong gipusil. So Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.